Mga igsuon, sa atong unang pagbasa, gihulagway dinhi nga ang Ginoo ni pasalig yod sa Israel nga bisag gilibutan mo sa mga mananap, mga kahayupan nga buot mo dagmal ninyo, mahimo kong murag paril nga mag-ali ninyo. Ako mong bantayan nga dili mo maunsa. Mao na iyang pasalig. Unya, ang tubag nato sa Salmo, nag-ingon ta, ang Ginoo nagbantay kanato samag usa ka magbalantay nga nagbantay sa iyang kahayupan. Kung ang Ginoo na gani mo'y magbantay, siguro gid nang makabantay. Dili parehas atong mga congressman, mga senador, di para sa atong COA, sa atong DPWH, sama sa atong presidente sa Pilipinas, sa executive department, nga nagbantay kunuhay sila nga way mosuod nga korupsyon, purting daghanang korupsyon nga nahitabo. Pero ang Ginoo na gani mo'y magbantay, siguro gid na nga makabantay siya. Kay nga naman, ang Ginoo gamhanan. Ang Ginoo nahibaw sa tanan. Bisag kanang labing tinago, way matago sa Ginoo. Everything is known by God. Unya ang Ginoo, mga igsuon, dili matug, di sad dukaon. Dili paras ninyo nga mo palay pagsugod og humilis pari, wa na, natuog na. Unya inig katuog inig kagabi, dili makatuog. Unya panahos misa anhi magduka-duka. Ah, duka-duka. Musimba na lang ko kay wa jud ko katuog. Igabot na sa misa, ala hagok-hagok, maglaway pa. Hanto na lang hinuon nga di na lang nung kahog sa kolekta kay natuog. Pasangi lang tugtog. Unya likay des kolekta. So mo na kalauman gyud ang Ginoo basta magbantay siya. Gilingi ay mong tupad ingna, Ginoo mo'y nagbantay nimo. Ingna ba? Mga ginikanan, kinsa ro'y nagbantay sa inyong balay, sa inyong mga anak? Ang Ginoo o kamo? Mga asawa, kinsay nagbantay sa inyong bana karon, ang Ginoo o kamo? Ala, bantay mo diya. Mga bana, kinsay nagbantay ron sa inyong mga asawa, ang Ginoo o kamo? Ah, mga seloso kayo. Kinsa may nagbantay ron sa parokya, ang parish priest o ang Ginoo? Kusga. Unsa may gisultis Ginoo karon ninyo dinhi sa Compostela? Palit og slat. May kay hibaw mo nga dili di Padersiano mo'y nag-ingon nga palit mog slat. Gisugo ra day ko, mura ra kog si Propeta Zacarias, di ba? Sa unang pagbasa, si Propeta man to Zacarias. Ang mga propeta gisugo ra nas Ginoo, pero kung moingon gani ang Ginoo palit mog slat, pinaagi sa baba ni Padersiano, pasabot ana gustos Ginoo nga mopalit mog slat aron iya mong bantayan in return. Ah, kanang wa mo palit og slat, pasabot kamoy nagbantay sa inyong kwarta. Inyo yung gibantayan nga dili mo gamay. Nya kay haron di mo gamay, di gyud mo share. Di na mo maminaw sa Ginoo. Mao na si Saint Vincent de Paul, naminaw siya sa Ginoo ug ang nagbantay niya isip gamayng bata hangtod nitubo siya, hangtod nahimo siyang pari, ang nagbantay niya ang Ginoo. Mao na nga nahimo siyang instrumentos Ginoo. Mao sad ni sila si Santiago Apostol, Saint Vincent Ferrer, katong una na kong parokya, ang patron didto Saint Vincent Ferrer, karon dinhi atong gipistahan Saint Vincent de Paul. Ang nagbantay sa mga santos mao ang Ginoo. Unya kay ang Ginoo may nagbantay, ang Ginoo sa imo sulti asa sila padong. Pareho bitaw ang yaya sa inyong mga anak, pabantayan na ninyong yaya nga Diyos nun, ang inyong anak kusog na mga G. Bantay mo? Uy. Unya ang gayaya ganay sa inyong anak kusog kay mo duwag cellphone, kanang inyong anak kusog sa kay na mo duwag cellphone. Nya kung ang inyo ganing gabantay sa inyong anak nga kanang kusog kay mo tan-aw og TV, magsige sa nagtan-aw og TV inyong mga anak. Nya kusog kay na mo sayaw-sayaw og TikTok ang inyong gabantay sa inyong anak, kana sa inyong anak. Gamay pa kay kakamang-kamang pa na mo TikTok na. Maliwat bas nagbantay. Pareha gud anang mga hayop og unsay batasan sa nagbantay, mumao sad ang batasan sa mga hayop. Lain na sang lingi sa imong tupad ingna pareha mog batasan ni Kristo o pareha mog batasan sa demonyo. Kung kusog kay ka mamalikas, kinsa may imong naliwatan, ang Ginoo o ang demonyo? Kusog kay ka manglibak, kinsa may imong giliwatan, ang Ginoo o ang demonyo? Kusog kay ka mo pasaylo, di jud ka masuko, kinsa may imong naliwatan, Ginoo o demonyo? Ah. Kusog kay kang mo hug sa kolekta, kinsa may imong naliwatan, ang Ginoo o ang demonyo? Kusog kay ka mangural sa inyong balay nga wa nay agianan inyong silingan, kinsa may imong naliwatan, Ginoo o demonyo? Kusog kay ka mo pakulor sa imong buhok, kiskis ana imong kilay, kinsa may imong naliwatan, Ginoo o demonyo? Kamo lay tubag ana. Unsa may mahitabo kung ang Ginoo magbantay nato? Muhari ang gugma, muhari ang pagpasayloay, muhari ang pag-alagaray, muhari ang hustisya, muhari ang kaning gitawag natog pagdinawatay nga way limit. Kana bang mubati ta sa usag-usa? Mao na si Saint Vincent de Paul ug ang mga santos, bisag wa pa sila ingna, mubati gid sila sa mga kabos og sa mga nagantos. Mubati gid sila. Bisan pag di sila ingnon, ngano man kay ang kasing-kasing sa Ginoo nga nagbantay nila tua man na sentro sa labing ubos og mga nanginahanglan. Kanindot unta ang atong presidente sa Pilipinas karon, iyang mga executives og ang atong naa sa legislatura, naa sa Senado, naa sa Kongreso, naa sa atong mga judiciary, mga gobernador, mga congressmen, mga mayor, apil ng barangay kapitan o mga konsihal, mubati unta as panginahanglan sa mga kabus ug sa mga nanginahanglan. Ngilingay mong tupad ingna pila ka buok nanginahanglan sa imong silingan karon. Kana imong tupad ba, pangutan-ay na pila ka buok imong nakit-an nga silingan nga nanginahanglan. Eh usahay ra ba magsige lang tag agi-agi, sige agi-agi, wa gyud ka kita nga ang iyang silingan way atop ang balay. Tarpaulin ra gibutang. Nya siya sigig pa-renovate sa iyang balay. Siging simento anang agianan sa iyang balay, hangtod na lang ang kanal gikan silingan simintuo na, di na kaagi ang tubig. Nya wa gyud siya kakita nga naglapok na ang ilang silingan, wa gyud ba simento ang daan. Di ba? Di ka kita. Siging panindot anang iyang mga bag, iyang mga gadgets, iyang mga sinina, terno-ternohon gyud gikan sa bronda naman kanang oh usahay, gikas bag, sinina, lipstick, kanang unsa pa na diha. Unya wa gyud kakita siyang silingan nga wa gani gikaon, wa gani gikapalit og tambal, namatay na lang, wa gyud kapalit og tambal. Napay nagtrabaho og hospital, mamiya sa ospital. Unya inig-abot na sa pasyente, di matiman, patay hinuong mabdos, apil pang iyang anak. Kay wa diha ang muatiman sa mga nakay. Ah, isyu na ron. Atong mga lawyers, sigig atiman anang ilang bulsa, hasta na atong mga legislators, di gyud kakita na kanang ilang gihiring-hiring diha. Nakahatag nagdako kayong problema sa atong nasod nga nakita nas publiko unsay dakong problema, sila dito siging likay sa problema, likay sa problema. Ug unsa may problema, why mo angkon kinsay hinungdan aning corruption sa flood control? Why mo angkon? Sigig likay, sigig likay. Hasta ang nag-investigate, naglikay-likay. So nagana rong ila na sanggilalisan. Naa may bag-o diha nga sarhento sa Navy nga niingon nga ni pinpoint sad nga si usa siya sigig deliver og mga bag nga kwarta ngadto sa speaker sa Congress atong una. Nga karon ila na sang giatake ang iya kunong sworn statement, katong affidavit nga falsified kuno sana, kanang sa titawagan na kana bang dili ba tinuod nga ang katong ga notaryo. Oh, ana ni tawag sad ang lawyer nga di man na ako, wa man ko magnotaryo ana, minaumao ra man na. Unya ila din giingnan, wa nay unod ang iyang gisulti sa Blue Ribbon Committee kay ang iyang affidavit nga gi panotaryuhan, falsified ang notary public. Ako di man sa ko lawyer, pero naminaw ko sa opinion sa mga lawyers kay naa man na sa social media. Daghan gyud ang nag-ingon nga mga lawyers sa akong nabatian nga kanang notaryo kuno para ra na pag-authenticate nga kanang iyang gisulti diha tinuod, kanang iyang gipirmahan tinuod by virtue sa pag susi sa legal expert nga mao ang notary public. Nga inig notaryo ana, moingon dayon na ang gisulti kuno ana nga kining gisulti aning maong papel o kining ngalan nga nipirma dinhi, ako na ning napamatud-an nga usara, pasabot tinuod ni kay siya gid ni ang nagsulti. Mao na ang meaning sa notaryo kuno, usas mga meaning ana. Mao nang mahimong binding kay gisuportahan na sa notary public nga duly sad authorized nga notary public nga na-verify nako nga kining tanang gisulti dinhi ug ang nagpirma ani tinuod, authenticated nako na. Mo nang ginotaryuhan na. Karon pag abot sa Senado, katong sergeant ni take oath siya didto nga siya mao si kisay nga na to, Miss Orly ba to apelyido angan ato ana. Ni take oath siya sa Senate. Unya human dayon iyang gi presentar ang iyang sworn statement, katong affidavit, ug unsay nasuwat didto iyang gisulti pagbalik didto sa Senado. Wa pun-i, wa sad kuhai. Ang iyang naa didto nasuwat iyang gisulti. Di nagkaparihas na ang iyang ginotaryuhan nga affidavit ug ang iyang gisulti sa actual na niyang pagsulti under oath before sa eyes sa daghan kay ditong gatambong sa Blue Ribbon Committee, nagkaparihas na. Ang nakakuha mo? Okay, karon. Karon kay naa may nitawag nga lawyer nga kanang notary public diha nga nagpirma dili na ako. Ang pangutana, tungod lang kay false or maniobra ang nagnotaryo, nakapahimo ba ng false or dili tinuod sa iyang gisulti didto sa Senado? Kamo, di man gid mo lawyer, ako di sad ko lawyer. Moingon jud ko, way epekto. Bisan pag ang lawyer mingon dili ako'y ganotaryo, ingon ra ko sa Tagalog, anong pakialam ko? Og dili na mao ang notaryo, ang gisuwat diha ug ang iyang gisulti actual under oath parihas man, tinuod to. Ikaw lay dili tinuod, ambot ngano ni dawat man kag kwarta. Unsay pakialam sa nagsulti og sa nagpanotaryo? Ako inigdagan ako ron dito, magpanotaryo ko kay naay deed of sale. Ana, nya iya din ginotaryohan, gitatakan, gibutangan og book number, ingon ana. Kay bawo dai kog tinuod ba siya o dili. Di na nako concern. Pero kanang among deed of sale nga gipirmahan, tinuod na. Nagkasabot mi ana. Ana ba? Nya karon ilan nang gilalisan nga ingon din, "Oy, nonsense ra tong iyang testimonya." Nay mo ingon ana, nonsense. Unsa ra man ugat ani? Naglikay-likay sa accountability. Mao na magampo ta, maliwat sila ni Saint Vincent de Paul. Mubati unta mo kamong naghiring-hiring diha nga nagsigig um-um anang millions, billions and trillions of money para sa mga Filipinos nga mga kabus o mga nanginahanglan nga inyong gisud sa inyong bulsa. Matandog untang inyong kasing-kasing, makakita unta mo nga kung ang inyong kaliwat, inyong mga anak, kamong nagbinuang diha sa Congress, sa Senate o sa naa sa executive branch nato sa atong gobyerno o sa judiciary, kamong nagbinuang diha nga ni resulta aning dagko kayong kwarta, dagkong kadaot sa atong Pilipinas tungod aning flood control ug uban pa, PhilHealth ug uban pa, makamubati na unta mo nga ang atong nasod, ang atong mga kaliwat, ang atong kadugo nga mga Pilipinos nag-ilaid sa kalisod. Nya kamo sige lang gyapong lalis diha dipinsa sa inyong kaugalingon, dipinsahi ang atong nasod, dipinsahi ang atong katawhan, ang atong mga kabus. Pagantos mo, pagsakripisyo mo para sa mga kabus. Salamat kay naay nagsakripisyo nato dinhi. Nataod na ang unom nato ka Helifunds. Oh, kana bahala na mo diha, dili mo malipay. Unya nakumpleto na sad ang mga pledges sa atong kneelers o sa atong mga lingkuranan. Pakpak na sad. Wala pa ni pledge para sa atong generator o sa atong kamera. Basin pagkarong adlawan anay mo pledge, tag pila man to, tag 100,000. Walo ra ka buok atong gikinahanglan nga 100,000. Og way mo pledge, anha nato kwaon sa slot. So kung dili mo mo pledge, sige lang mo palit og slot. Kay way mo pledge ani, pasabot way mo hatag og bulto tungod sa iyang abundance, aw di ari ta manguha aning mga natigom nato sa atong ginagmayng slot-slot. No, di ba? Padayon tag palit og slot. Ingna imong tupad, ingna moangkon kag 100,000, ingna. Ingna moangkon ka? Wa, di mo angkon, oh, Jesus. Pero basin pag naa na ta ani unya, kay naa man gyud mga tao nga maayo sad og kabubuton. Muna karon atong padayonon ang pag-atiman sa atong parokya, sa atong katawhan ug sa ato dinhing simbahanan. Kining atong gibuhat karon, atong gipang renovate dinhi, gipang ayo ang mga gubaon. Kani usa ni kapag tan-aw nga atimanon gyud ang simbahan kay mao nay gustos Ginoo, mao nay pangandoy sa Ginoo nga atong buhaton isip katilingban, dili ang pagpanindot, pagpadato sa atong kaugalingon. O kung ato na ning buhaton, protektahan tas Ginoo, pasabot dili mo us-us ang atong grasya, mag-anam og kadaghan. Pero mag-anam na sa tagkadaw, mag-anam na tag kakurap, mag-anam sa kaut-ot ang atong katilingban, maamong pahinuon hasta ang wa mangurakot, hasta ang wa magbinuang, maamong tungod sa atong pagpalayo sa Ginoo. Muna ang hagit, moatiman ta sa simbahan, moatiman ta sa mga kabos. Ang paagi unsa man? Palit og slot, angkon sa atong mga special pledges.